Ang atong i-discuss sunod is factoring sum and difference of two cubes. So this topic makonsider nato ni nga mas lisod-lisod ni nga topic kumpara sa uban nga factoring. So kung moingon ta og sum of two cubes, ang iyang porma pareha ani a cube plus b cube. Of course, ang first term is a cube separated by plus sign. Ang iyang last term kay cube, b cube. Ang difference of two cubes pod, ang first term is a perfect cube, then separated by minus symbol. Ang iyang last term pod kay cube. So what is a cube? Unsa man na si a cube? So a cube, ang iyang exponent is 3. So meaning, we are going to multiply a by itself 3 times. So that is a times a times a. Nganong 3 times man? It is because ang iyang exponent is 3. Okay. So kung kuhaon na to ang cube root ni a cube, so of course, ang answer niya is a. B cube. So the same with a cube, i-multiply po nato siya by itself katulo. B times B times B. So kung kuhaan na to og cube root si B cube, ang iyang answer is B. Okay, example. So 1. 1 is equal to 1 times 1 times 1. Kung kuha cube root si 1, the answer is 1. So pwede ninyo siya gamitan og calculator. So inyo alang tuplokon ang cube root sa calculator. Dayon 1. Ang answer makita is 1. Next, 8. Ang 8 kay 2 times 2 times 2. 2 times 2 is 4 times 2 is 8. So, of course, kung kwaon na to ang cube root ni 8, ang answer is 2. So, again, pwede ta mo gamit og calculator. Pangitaon na to si cube root of 8. Ang answer niya kay 2. Next, 27. 27 is 3 times 3 times 3. 3 times 3 is 9 times 3 is 27. Therefore, ang cube root ni 27 is 3. Okay, mag-start na ta. Factor a cube plus b cube. Okay, i-factor na nato ang a cube plus b cube. Ayan yung ambata ng mga alinasa sa manok. Ihaw na ako niya. Okay, get the cube root of the first term and the last term. So, una na itong buhaton. Kuhaon na to ang cube root ni a cube. Kuhaon na to ang cube root ni b cube. So, from our previous video, ang cube root ni a cube is equal to a. Ang cube root ni b cube is equal to b. Mao ni dayon ang atong first factor. So, write their sum. So, ato silang i-add. So, nganong i-add man siya? Kay sum of two cubes man na siya. Pero og difference of two cubes na siya, of course, atong i-minus. So, timan kung sum of two cubes, atong i-add ang mga cube roots. Kung difference of two cubes, atong i-minus ang mga cube roots. Mao na siya first factor. Kay timan-an, importante kay na siya. For the second factor, get the trinomial factor. So, ang second day na to factor is a trinomial. So, unsa ganitong trinomial? It consists of 3 terms. Naay first term, second term, o naay ikatulong nga term. So, unsa man ang first term? Squaring the first term of the first factor. So, ang first factor, ang iyang first term is a. Atong i-square. So, mahimo siyang a times a. Ang answer kay a squared. So, mao na siyang a squared. Then, ang sunod,
subtracting the product of the first and second terms of the first factor. So, atong i-subtract, minus. So, first term times second term, A times B is AB. So, natay minus AB. Kung minus ni siya, difference of 2 cubes ni siya, dili po nato siya i-subtract. Ato po siyang i-add. Mahimo siyang plus AB. So, timan A. Kung sum of 2 cubes, ang yaang second term kay minus. Kung difference of 2 cubes, ang iyang second term kay plus. Okay, so naa na tayo minus AB. Or, pwede po siya himuong plus AB kung kani siya is difference of 2 cubes. Okay. Squaring the last term of the first factor. Atong i-square ang last term. Ang last term kay B, so B times B is B squared. So, naatay B squared. So, write them in factored form. So, may mo siyang A plus B times A squared minus AB plus B squared. Or, A cubed plus B cubed is equal to A plus B times A squared minus AB plus B squared. Factor x cubed plus 8. So, atong i-factor si x cubed plus 8. So, unsa ganito yung unang buhaton? Kuhaon ang cube root na x cubed. Kuhaon ang cube root ni 8. So, ang cube root ni x cubed kay x. Ang cube root ni 8 kay 2. Nganong 2 man? Because 2 times 2 times 2 is equal to 8. So, mao nang 2 ang yang cube root. So, pwede po mo gamit og calculator if you have calculator at home. So, kay plus man na siya, sum of 2 cubes man, unsaon na to ang first factor, atong i-add. So, mahimo siyang x plus 2. So, naa na din tayo x plus 2 as the first factor. So, ang second factor kay trinomial man ang second factor. So, unsaon ang iyang first term? Ang factor niya sa first, ang second factor, ang first term, ato ang i-multiply si first term nga x times x. Kaya ato mang i-square ang first term. Dili na ta magbantay sa first factor. I-multiply na to si first term by itself. So, kay square man mo na siyang x squared. So, naatay x squared. Then, kay sama na siya akong giingon, ang sign sa middle term kay ilanghang minus. So, minus na siya. Opposite na siya sa sign diri-ari sa given. Ang middle term. So, imong i-multiply si first term o si second term. So, x times 2 is 2x mo ng minus 2x. Then, ang last term, atong i-square si second term diri sa first factor. 2 times 2. 2 squared. 2 times 2 is equal to 4. So, write them in factored form. So, x plus 2 times x squared minus 2x plus 4 or x cubed plus 8 equals x plus 2 times x squared minus 2x plus 4. So, timanan lang nato ang steps unsaon siya pagkuha sa factors para sayon radayon kaayo ang pag-solve. Okay, factor the following. Okay, number 1. X cubed plus 64. So, x cubed plus 64, pangitaon na to ang cube root ni x cubed. Mo na siya x. Ang cube root ni 64 is 4. Nganong 4 man? 4 times 4 times 4 is 64. So, atong kopyaon ang iyaang symbol nga plus sign. So, x plus 4. Okay? Sa sunod nga term, sunod nga factor, ang first term, i-square na to si x. Mo na siyang x squared. So, kay plus mo na siya diha, atong i-minus. I-multiply si x times 4. May mo siyang 4x mo ng minus 4x. Then, atong i-square si 4. 4 times 4 is 16.
So, ayaw kalimot na ana siya'y close parenthesis diha. So, naana siya'y close parenthesis. Amot asa na si close parenthesis, nabutang. Gikaon siguro. Okay? So, again, x plus 4 times x squared minus 4x plus 16. Mao na iya ang factor. Okay, number 2. X cubed minus 1. So, this is the difference of two cubes. So, again, kuha ng cube root na x cubed, kuha ng cube root ni 1, atong i-minus. Mao ng x minus 1. Sa sunod nga term, atong i-square si x. Mao ng x squared, x times x is x squared. Kay minus man na siya, atong i-plus. I-multiply nato si x o si 1. Ang answer is x. Dili 1x. X ra siya. So, wala na 1 nga makita. So, i-plus kay minus. Dayon, ang last term, atong i-square si 1. So, 1 times 1 is equal to 1. So, mao ni ang factor ni x cubed minus 1. Dali ra kayo, no? Okay, ikatulo. Number 3. 8x cubed plus 27. Okay, murag lisod-lisod ni nga example. So, kuhaon na to ang cube root ni 8x cubed. So, una, cube root ni 8 is 2. So, natay 2. Cube root ni x cubed is x. So, maunang cube root ni 8x cubed is 2x. So, nganong 2x? Again, cube root ni 8 is 2. Cube root ni x cubed is 3. Ay, no. Dili, 3. Sipiat, balik. Cube root na x cube kay x. Dili 3. Nalibat na yung kuan ni. Pamanggugoy pamahaw. Okay, next. Cube root ni 27 kay 3. O mo na ni siya 3. Cube root ni 27. So, atong i-add. Kay nganong atong i-add gani? Kay sum of 2 cubes. Okay? Sunod kay i-factor na to. Napod. Oh, no, it's not factor. Wa na gyud. Wa na gyud ko ani dili na nagkadima o ko gyud pamahaw. So atong i-square si 2x, dili i-factor i-square si 2x. So 2x times 2x is 4x squared. Ganong 4x squared man mga langga. 2 times 2 is 4. Then x times x is x squared. Mo nang 4x squared. Kaya kasagaran na ba sa inyong sipyat? Si x ra inyong i-x squared. Way labot si 2. So, dapat i-appeal si 2. Mahimo siyang 4x squared. So, timan iha, 4x squared. 2 times 2. Dili kay 2 plus 2. Nahimo siyang 4 times. Basta exponent gani atong i-times siya siyang kaugalingon. 4x squared. Nya kay plus naman na siya, unsa ganito dapat i-minus. I-multiply si first term o sa second term. Saan man pag-multiply? 2 times 3 is 6. Kopyaon si x minus 6x. Dayon, atong i-square si 3. Kung i-square gani na siya, i-times na siya by itself. 3 times 3 itself. Sa iyang kaugalingon. 3 times 3. Dili na 3 plus 3. Parihaon niya mo ni Iki. Nga pataka lang. Iyaang gi-plus. 3 times 3. Mo na siyang 9. Di nawala naman po ang parenthesis ani. Asa naman ni ang parenthesis? Unsa man ni akong slide? Butangan. Gihapon na siya. Natuog close parenthesis. Kay wrong nang walay close parenthesis. Okay? So, ang factor ni 8x cubed plus 27 kay 2x plus 3 times 4x squared minus 6x plus 9. Number 4, x cubed minus 1,000. Okay, kuhaon ang cube root ni x cubed is x. Cube root ni 1,000 kay 10. Bisan pag i-check na ninyo sa calculator, 10 yun na. 10 times 10 is 100. Times 10 is 1,000. So, 10. Kay minus man, ato silang i-minus. X minus
10. Dili gyud kalimtan kung minus, minus. Kung plus, plus. Okay? I-square na to si x, x squared. Then, kay minus man na siya diya, pag-abot diya, mahimo siyang plus. Kung plus na siya diya, maabot na siya, maabot na siya diya, mahimo siyang minus, maibot. So, atong i-multiply si first term o si second term, x times 10 is 10x. Gigutom na ra ba ko kaning mga manok kung galing nga sa ipaihaw na ko niron. Plus 10x. I-square si 10. 10 times 10 is 100. Dili square ni 10, 20. Dili 10 plus 10. 10 times 10. Naara gyud ay ang close parenthesis. Wala ra na limti. Okay, nahuman na ang atong video. I hope na mo'y nasabtan. Kung wala mo'y nasabtan, naglibog pa mo, balikan ninyo glantaw ang video, balik-balik hangtod masabtan. Kadaghanon og balik-balik para masabtan, para walay mag-iyak inig answer sa last. So don't forget to like and subscribe my YouTube channel for more video tutorials. Or pwede pod mo muhangyo nako inyo kong i-chat unsa nga mga topic sa math ang gusto ninyo nga ato ang himuan og video tutorials. Bye-bye!